Ang panimalay nga atong gipuy-an mao ang lugar din makasinati kita ug kalinaw ug kaharuhay. Gani ang uban ginakonsidera kini nga lugar aron makapahulay gikan sa stress sa atong trabaho. Apan unsa kaha ang imong bation kasama kung imong mahibal-an nga ang imong gipuy-an adunay daotang espiritu. Atong sayro ng istorya ni Aljun nga nakasinati niini sa dihang iyang bisita ang panimalay sa usa niya kahigala. Me and my friends, my fellow staff gihapon diri sa radio station, we went to their old house. It was a two-story house na very old, and they were renting that house. There ang amo jud nga goal is to pray. So nag-gather me, we formed a circle, and one by one we prayed. And we've been doing that for quite some time na, but that was for the first time in that house. Nahunong ang pag-ampon nila ni Aljun ug sa iyang mga kaubanan sa dihang adunay misulay og disturbo sa ilang gibuhat. And suddenly, we heard like there was a strong electricity coming from the outlet towards the bulb, and then nag-fluctuate, and then nibuto ang bulb. And then ang katong among friend nga owner sa house tabon sa iyang naong, and then she was so terrified and she was afraid. And then ingon siya na daw nagtapad sa amo na duha ka siga kay mata. Bisan pa man sa ilang nasinatian, wala sila muundang sa pag-ampo. Apan sa di matino nga rason, wala gihapon mo biya ang mga daotang espiritu nga padayong nagsamok-samok ngadto kanila. Ang gibuhat namo immediately, amo siyang gi-comfort, then amo siyang gi-encourage para dili siya mahadlok, and then nangadto mi sa ilang kwarto. And then nang rebuke me because kita man gud nga mga believers of God nagatuo man gud ta sa gahom sa Ginoo to deliver us from the kingdom of darkness. He delivered us from the kingdom of light in His own dear Son, and that is the Lord Jesus Christ. And then we were praying over her, and then kita do gihapon siya ana. And then ang murag nakadlawunan jud mi adto. Nahibalan usab nato nga bisan ang tag-iya mismo sa balay na sayod nga dunay mga susama ni ining kahadlukan nga panghitabo. Ug tungod ni ini nga eksperyensya nakaingon si Aljun nga tinuod gayud nga adunay mga daotang espiritu. Apan wala gihapon sila'y luna sa imong kinabuhi kung magpabilin si Kristo sa imong kasing-kasing. Of course, ang akong ginatuuhan pod isip Christian radio broadcaster and as a pastor is that we operate in the same realm. Di na to maiwasan, no, na yung mga territorial demons. We are to cast them out, no, and to those nga maapektuhan, to those nga ilang samukon, kinahanglan nato i-deliver, kinahanglan nato abugon sila. And always nato i-claim nga sama sa gikaingon sa Bible that Jesus has a higher authority over all powers, dominions, and authorities. Ang maong kasinatian nagtunol og realization kang Aljun nga mahinungdanon alang sa tao nga mohukom nga mopili sa matarong dinhi sa kalibutan ug likayan nga mopaylawom sa daotan. I believe in this message in this time of undas or kining wherein we visit our loved ones. We believe there are only two destinations, heaven or hell. But if you are a believer of God, then it's true, you're going to the paradise God has prepared for you. Ang problema lang, kinijong hell, i-prepare mo gina sa mga demons. Ang sakit lang is if you will end up not believing in God and not really holding on to Him till your last breath, then mo po na ang consequence. So, kabalo naman ta, asa ta. So, let's walk in the light. Ingon pa sa Bible, sa John. Walk in the light because our God is in the light, and let us not be afraid of darkness.
Alang sa Oplan Paghanduraw 2017, kini si Rajuman Abi Bibera, Tatak, Armen.